wala may problema ang pakisama nga tao. Kay normal, raman gud nang naay mga tao nga gusto makig-amigo ug makig-amiga sa atoa. Pero, ayaw dayon og salig sa ilaha. Ilabi na og bag-ura mo nagkita ug bag-ura mo nagkaila. Kay dili tanang mga tao nga naa sa atoang palibot, tinuod nga maayong tao. Naamanggoy uban na amiguhon ra ka tungod kay naa sila'y dili maayong plano sa imuha. Ug amiguhon ra kanila ay naa pa man kay ikatabang sa ilaha. Naapoy uban nga nagtuo na ka na loyal kaayo nimo nga amigo, pero di ay pagtalikod nimo ginadautan na di ay kaniya sa ubang tao ug ginaplano na niya ang pagbagsak nimo. Maunay nakalisod karong panahona ay wa na ta kabalo kung kinsa tong mga tinuod nato nga higala.